sukad pag sirado sa Cebu City Sports Center, May, naghuwat sila pila ka buwan. Una nila gi-award ang proyekto. June, July, August, September, October. 5 months. 5 ka buwan ang ilang gahuwat. Una nila gi-award ang proyekto ngadto sa kontraktor. Kana pag-award na ha, resulta na sa bidding October. Kanusa nakadawat og notice to proceed ang kontraktor. Kay lahi man na ang pagdaog sa bidding o ang notice to proceed. Kay human sa pagdaog nimo sa bidding, na pay post qualification, mo sumiter pa ka og mga dokumento, daghan pa kayo ng mga requirements. Finally, nakadawat ang kontraktor og notice to proceed January 2024. Karon na tuiga. Adtong Enero, karon tuiga nakadawat og notice to proceed ang kontraktor. So, puwerteng apikiha